Pagampo alang sa hustisya. O Ginoo nga akong Dios, kanimo ako mudangog aron imong panalipdan. Luwasa ako ug ilikay sa naglutos kanako. Kay tingali unyag, ila akong guyuron ug kunis-kunison. Sama sa himuon sa usa ka leyon ug walay makaluwas kanako. O Ginoo nga akong Dios, kung nakasala man ako, kung gibaslan ko magdaotan ang maayong binuhatan sa akong higala, ug sa walay katarungan, gidaog-daog ko ang akong kaaway. Nan, ipagukod ako ug ipadakop kanila, aron patyon ug biyaang magbuy-od sa yuta. Sa imong kasuko, panimasli o Ginoo, ang kapintas sa akong mga kaaway. Lihok na o Ginoo o Dios ko, ug tabangi ako. Kay kaangayan man ang imong gipangita, busa tiguma ang tanang katawhan libot kanimo. Ug gikan sa imong trono sa langit, harii sila. Ikaw o Ginoo ang maghuhukom sa tanang katawhan. Ipakanaog ang imong hukom, dapig kanako o Ginoo. Sumala sa akong pagkamatarong ug sa akong kaligdong. Hununga ang binuhatan sa mga tawong dautan ug gantihi ang mga maayo, kay Dios ka nga matarong ug nasayod sa hunahuna ug sa tinguha sa mga tawo. Ang Dios akong tigpanalipod, luwason niya ang mga matarong. Ang Dios matarong nga maghuhukom ug kanunay nagsilot sa mga dautan. Kung ang mga tawo dili maghinusol, bairon sa Dios ang iyang espada. Ang pana niya iyang giandam ug gibingat. Giandam na niya ang iyang mga hinagiban nga lantip kaayo. Ang nagdilaab nga udyong iya nang gitaod sa iyang pana. Ang tawong dautan naghunahunag dautan. Naglaraw og kasamok ug nagsultig mga bakak. Nagkalot siya gahong apan siya hinuoy naunay pagkahulog. Maunay siya sa iyang kadautan ug mahiagom sa iyang kabangis. Pasalamatan ko ang Ginoo tungod sa iyang pagkamatarong. Awitan kog mga pagdayeg ang ngalan sa Ginoo nga labing halangdon.